Na ako'y anak si 30 karon iyang edad 7 years old. Ingon siya kausan ako. Daddy man yang tawag lagi na ako. Daddy, kanus ay mong birthday? Ingon po ko, nganong ngutan naman ka? Isa tagaan ti kag gift. Ay sigo okay, so nagtuig pa man sa January. Ingon din ko sa may gift ihatag nimo nako. Ayun siya tagaan ti kag bag-ong computer kay naguba imong computer. No? Of course, kita mga mahan bata, di juga mag-expect. Okay. Thank you. And ko asa man ka og kwarta. Ingon siya, akong alkansiya. Naman siya baboy-baboy. Hulugan niya piso, 25. Asa man mo alkansiya? Gikuha niya alkansiya. Saba kayo. Basta kay saba pa alkansiya, wa pa ni sud. Pero gudi na gyud mo tingog, puno na na. Pag tingog niya, ay hunungan na kay saba. Pila na may sud ana. Daghan na daw, pwede na daw makapalit. Gamay pa na. Abi nimo pagkaugma, sige na sa pangayog, panguto, bulsa. Nakusang gala, piso. Wa na ko'y makitang 25 piso. Ay nagipagutag-butag kwartas lamisa kay mawa nagkalit. Iyan na ng kwao, ni sud na siyang piggy bank. One time, nagibot sa uban ako. Nagibot ay kag uban. Gay kong piso, Daddy B. Saan man yung piso? Ibutang niya siyang piggy bank. Akong ginirmayan, saan man ni mo? Ipalit ka ginako gift ni mo. Paminaw ha. Naa siya'y gustong ihatag nako. Kinsa may mo provide niya para makahatag siya nako. Ako ra gihapon. Nasabtan? Dako iyang gustong ihatag nako, dakong kantidad. Asa man siya kwarta para makapalit siya ni adto para nako. Nagsigi ra pod sa pangayo nako, nasabtan. Kung buto na naon, ako rang kwarta ang iyang gipalit para mahatag nako. Amen. Ang faith promise, mo promise ka sa Ginoo, Lord, tagaan ti ka Ginoo niining nga saan. Pero Lord, wala pa ni nako. Ako ning pangayuon nimo para mahatag nako nimo. Nasabtan. Mohimo ka promise sa Ginoo, Lord, gusto ko akong kinabuhi magamit sa simbahan. Dili pa ko magamit sa karon. Pero Lord, tabangi ko nga kining akong kinabuhi magamit sa buluhaton. Lord, gusto ko mo support sa mong funds sa BMBA. Muhatag ko nini nga kantidad sa kwarta. Wala pa ni nako Ginoo. Pero by faith, ako ning isaad nimo. Paminaw, ang imong gustong ihatag sa Ginoo, imo na sang i-claim by faith nga iyan ang tubagon. Pangayuan na sa Ginoo, and then iyan ang ihatag nimo kay nisaad man ka nga kung maimo na imo nang ihatag kun ubalik kaniya. Ang faith promise nga giving nisaad na ka sa Ginoo bisag wala pa nimo naangkon ang imong ihatag niya. Pero by faith nituo ka nga one day mahatag gid na nimo niya kay able sa mohatag pud ana nimo. Amen. Munang karon dili kinahanglan magbitbit ka diha sa imong promises o imong mahatag sa Ginoo. Himo og pakigsaad by faith. Lord, akong pamilya dad-on ako tanan, Lord, sa church. Next year nanamitanan sa iglesia. Lord, ang akong kinabuhi Ginoo makasulwining na ko, Lord, sa akong mga classmate. Puhon akong ihatag Ginoo isaad akong kinabuhi diha nimo. Lord, mo support ko sa mong mission giving. Wala pa ko'y trabaho Ginoo, pero muhatag ko nini nga kantidad diha nimo. One day, Lord, imo na ihatag nako tungod kay para na sa imuhang kahimayaan. Hinumdumi ang amahan ra pod nimo tagaan mao ra po'y muhatag sa imuhang gisaad. So kung musaad man ka sa Ginoo o muhatag man ka sa Ginoo, ayaw limitahi ang Dios.
walay imposible niya. Basta mangayo ka according sa imong faith, iya kang tagbuon sumala sa iyong pagtuo, one day matingala ka, makahatag ka tungod kay imong gipangayuan tag-iya sa tanang butang. Amen. Faith promise ang tawag ni Ana.